Ang atong tunan karon mahitungod sa full armor of God. Kanang mga hinigiban nga hinigiban nga espirituhanon. Unsa man kining mga full armor of God? Una, the helmet of salvation. Kaduha, the breastplate of righteousness. Ikatulo, the shield of faith. Ikapat, the belt of truth. Ikalima is the sword of the Spirit. Ikaunom, featured with the preparation of the gospel of peace. Kung anong kinahanglan man nato nga ikinabuhi kining gitawag nga full armor of God, or gitawag kini siya nga hinigiban nga espirituhanon. Anong sa tanang katawuhan sa Ginoo, sa tanang anak sa Dios, kinahanglan man nato kini. Kinahanglan nato nga ato ang gamiton, ato ang tun-an, ato ang ikinabuhi. Nga naman, aron pagligpon sa atong pagtuo isip mga anak sa Ginoo, aron ang tanan ng mga hulga sa kinabuhi, ang tanan ng mga pagsulay na buot muguba sa atong pagkinabuhi na Kristohanon, dili gayud kini matandog tungod kay ato manggigamit ang full armor of God, ang mga hinigiban nga espirituhanon. Ato basahon sa Efesos 6 versikulo 11, nagingon diri, isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Nag-ingon diri sa Efeso 6:11 nga kinahanglan atong isulob ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios aron makasukol kita sa pagpanlimbong sa yawa. Tungod kay ang yawa mangita gayud siya og paagi aron pagpintal, aron pagdani sa tua, mangita gayud siya og paagi ang demonyo aron pag-distract sa atong kaugalingon. Mangita sila paagi aron dili ka makalahutay sa pagtuo sa Ginoo. Maong ang gusto ni Lord nga atong buhaton nga atong lig-unon ang atong kaugalingon, atong gamiton ang mga kahimanan na iyahang gihatag kanato, atong tun-an ang iyang pulong, atong sabton ug atong i-apply sa atong pagkinabuhi. Busa mahimo tang madaugon ug makasukol kita sa tanang pagpanglimbong o tanang mga distraction sa demonyo sa atong kinabuhi. Sa Efesos 6 versikulo 14 nag-ingon nga ingon siya diri, busa pangandam kamo, gamita ang kamatuoran, ingon nga bakos, ang pagkamatarong, ingon nga salipod sa inyong dughan. Atong gamiton ang bakos sa pagkamatarong ug ang salipod sa atong dughan. Nga naman, aron ang tanang atake sa demonyo dili gayud makatandog sa atong pagkakristohanon, sa atong pagkinabuhi nining kalibutan. Tungod kay nasayod kita nga ang demonyo mangita og paagi sa pag-distract sa atoa. Busa maningkamot kita nga atong gamiton, atong andamon, atong kaugalingon, atong gamiton ang bakos nga gihatag sa Ginoo kanato, mga kahimanan nga gihatag sa Ginoo kanato, ug atong gamiton ang salipod sa atong dughan. Display atong itaod sa atong dughan aron ang tanang atake sa demonyo dili gayud makaunsa sa atong dughan. Maunay mo guard sa atong dughan aron dili kita maunsa. Sa 15 nag-ingon, ug ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa pakigdait, ingon nga inyong sapatos. Igsuon ato gayud nga i-practice sa atong kaugalingon nga kita sa kanunay madasigon sa pagsangyaw sa iyang pulong ngadto sa atong pamilya, ngadto sa atong mga amigo, amiga, kauban sa trabaho o kinsa nga mga tao nga imong ma-encounter. Igsuon kinahanglan nga madasigon kita sa pagsangyaw sa iyang pulong. Tungod kay ang gusto ni Lord nga sa kanunay atong isangyaw
ang iyang pagkamaayo. Atong isangyaw ang pulong sa Ginoo. Ug makigdait kita sa kanunay. Ingon nga sapatos atong pagtuo. 16 nagingon, dad-a kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo, kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Igsuon, nag-awhag o nagdasig ang Ginoo diri sa verse 16, nagdasig ang atong Dios nga sa kanunay atong dad-on ang taming sa atong pagtuo. Taming sa atong pagtuo aron dili gayud kita mapalong, dili kita matandog, dili kita maunsa sa tanang pana sa demonyo. Bisag unsa pa ang buhaton sa demonyo alang sa atong kaugalingon, aron sa pagguba niini, dili ka na makaunsa tungod kay naaman nato ang taming sa atong pagtuo. Mo nigsuon, importante gyud kaayo ang atong pagtuo sa Ginoo. Nga ang atong pagtuo sa Ginoo ubarog kini nga lig-on. Tungod kay kung lig-on ang imong pagtuo sa Ginoo, dili ka gayud maunsa sa mga tanan nga mga distraction sa demonyo. Tanan nga ipana sa demonyo kanimo. Bisan unsa pa na ang buhaton sa demonyo alang kanimo, dili gyud ka na makaunsa. Tungod kay ang taming sa imong pagtuo anaaman kanimo ang Ginoo, anaaman kanimo ang gahom sa Ginoo. Nag-ingon sa 2 Corinthians 5 verse 7, we walk by faith, not by sight. Nagkinabuhi kita pinaagi sa atong pagtuo sa Ginoo ug dili sa tanan nga atong nakita ining kalibutana. Kung unsa man ang mga buhat sa demonyo, kung unsa man atong nakita na mga pagdani, mga pagtintal sa demonyo, dili ka na makapalong, dili ka na makaunsa, bisan unsa pa kana kasiga ang iyahang itintal, bisan unsa pa kana ang itintal sa demonyo, dili ka na makaguba sa atong pagtuo. Tungod kay nagkinabuhi man kita nga adunay pagtuo sa Ginoo ug lig-on ang itong pagtuo kaniya. Sa verse 17 nag-ingon, ug ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo ug gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Igsoon, atong ikalo sa kanunay ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo kanato. Ingon nga panalipod sa atong ulo. Ingon si Lord nga gamita ang iyang pulong nga iyang gihatag kanato. Ingon nga hinigiban sa atong pagkinabuhi ining kalibutana. Igsoon, kining tanan nga mga kahimanan nga gihatag sa Dios kanato, kining gitawag og full armor of God, ato kining buhaton pinaagi diha sa atong pag-ampo, mangayo kita og guidance sa Ginoo, ug ato sa kanunay nga i-invite ang iyang Holy Spirit nga mo'y mag-lead kanato sa kanunay. Tungod kay kining tanan nga mga kahimanan nga gihatag sa Dios kanato, kining armor nga gihatag sa Ginoo kanato, dili kini mahimo sa imong kaugalingon lamang, kundi ang pag-guide sa Ginoo, ang pag-uban sa kanunay sa Ginoo, pinaagi sa iyang gahom nga mo'y mag-lead kanato, nga mo'y magbantay kanato, mo'y magdasig kanato. Pinaagi niya na mga igsoon, makalahutay gyud kita sa atong pagkinabuhi nining kalibutana. Busa sa kanunay, mag-ampo kita sa Dios, sa kanunay atong pasidunggan ang Ginoo, sa kanunay atong ipataas ang iyang ngalan, ug dili kita mahadlok sa mga buhat sa demonyo. Tungod kay walay mahimo ang demonyo sa atong kinabuhi kung ang Ginoo mo'y maghari sa atong kinabuhi. Sa kanunay atong ipataas ang ngalan sa Ginoo ug dili ang ngalan sa demonyo. Tungod kay mas gamhanan ang Ginoo, magbadasigon kita sa pag-ampo kaniya, sa kanunay magbadasigon kita sa pagpasidungog sa Ginoo, atong gamiton sa kanunay ang hinigiban, mga kahimanan nga gihatag sa Ginoo kanato, aron paglig-on o pag-andam sa atong kaugalingon, isip mga Kristohanon, isip mga magtutuo diha ni Kristo. Isuon atong hinumduman sa kanunay nga wala kita makig-away sa dugo ug unod nining kalibutana, kundi nakig-away kita sa daotang espiritu, sa buhat sa demonyo nining kalibutana. Busa atong parion ang Ginoo sa atong kinabuhi, atong lig-onon ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Tungod kay ang demonyo
mangita gayud og paagi aron sa pagguba sa imong pagtuo, aron dili ka makalahutay sa pagpasidungog, dili ka makalahutay sa imong pagtuo sa Ginoo, ug dili ka makalahutay sa pagsimba kaniya. Kung sa igsuon, sa kanunay, atong gamiton ang kahimanan nga gihatag sa Dios kanato. Ato kining ikinabuhi sa kanunay. Atong pasidunggan ang Ginoo sa kanunay sa tibuok natong kinabuhi. God bless sa tanan.